Kung nag-goal ko aning modified quarantine ba, mag-abri na ito sa April 27, pwede na mas transportation, then ang uban business pwede na mag-open. Kaya na pa may mga cases sa una, maglisod man kayo. Ngayon tatugkuhan, dili manggawas na ng tao dayon. Apriani sure jud ko ni mga tao sige ni gawas-gawas. Mo na kapait niya basi papareha sa Singapore na thanks to you na pud balik na pud sa sugod, sayang kayo to ang effort pa. No? Walat lang unta nagtagkuan, ma-zero tanan, baguman og zero. Kuan dayon mga 2 weeks pa bago abrihan. Kaya mga tao katul kay mga tiil magsige og gawas-gawas. Laman tong pagbuot So mutuman lang tani, mag-amping lang siguro tatanan. Pero kabalo mo asa ko mas nag-goal ko kung asa ta mangita og kwartahan ni pangbayad. Ako ang disconnection notice sa suga nag-atang. Sa tubig wa pa nagparamdam pero basig dito na kadulong. Tapos napay shop. Patay. Mas nag-goal ko mamatay siguro ko sa problema si Kapoy kasi gugpod sa mga baron. No? Dawat-dawat lang tani. Kamu sa problema ninyo? 1 month sobra na, 1 month sobra quarantine. Hay na lang. Amping-amping lang moderatanan guys. Dawat-dawat lang tani. Kita lang tani sa labas sa bahay ni Kuya. Ampings.